adlaw nga Lunes karon mga kaigsuunan, petsa 21 sa bulan sa Febrero tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos, kapitulo 9, versikulo 14 ngadto sa 29. Sana malik na sila ngadto sa ubang mga tinun-an. Nakita nila didto ang usa ka dakong panon sa mga tao. Dihay pipila ka mga magtutudlo sa balaod nga nakiglantugi sa mga tinun-an. Sa pagkakita gayud sa mga tao kang Jesus, natingala sila pag-ayo ug midagan sila ug mihimamat kaniya. Unya gipangutana ni Jesus ang iyang mga tinun-an, unsa man ang inyong gipakiglantugian kanila? Ang usa ka tawo nga diha sa panon mitubag, magtutudlo, ani gidala ko kanimo ang akong anak nga lalaki, kadili makasulti kay giyawaan man siya. Kung natakiho na gani siya sa yawa, ilamba siya sa yuta. Unya mo bula ang iyang baba, mukagot ang iyang ngipon ug mugahi siya. Gihangyo ko ang imong mga tinun-an sa paghingilin sa yawa, apan wala sila makahimo. Si Jesus miingon kanila, pagkawala gayod ninyo'y pagtuo, magsige na balang ako guban-uban kaninyo, magsige na balang ako pailob kaninyo. Dad-ang ngari ang bata ug ilang gidala ang bata ngadto kang Jesus. Sa pagkakita gayod sa yawa kang Jesus, giatake niya ang bata ug mikirig ang bata ug unya natumba sa yuta ug naglimbag-limbag nga nagbula ang baba. Dugay na ba siyang naingon ini? Nangutana si Jesus sa amahan sa bata. Sukad sa gamay pa siya, mitubag ang amahan. Daghanang higayon nga misulay ang yawa pagpatay kaniya, naagi sa pag-itsa kaniya ngadto sa kalayo ug sa tubig. Busa kaluy-i ug tabangi in taon kami kun makahimo ka. Nganong mingon ka man kun makahimo? Ang tanan mahimo sa tao nga may pagtuo, miingon si Jesus. Og diha-diha ang amahan sa bata, miingon nga naghilak, doon ako'y pagtuo apan dili pa kiniigo, tabangi in taon ako. Namatikda ni Jesus nga ang panun sa mga tao nagkaduol na kanila, busa gimanduan niya ang yawa. Bungol og amang nga espiritu, gula o ayaw na gayon pagsulod kaniya. Misinggit ang yawa o gipakurog niya pag-ayo ang bata ug migula. Ang bata murag patay na tan-awon, busa ang tanan miingon, patay na siya. Apan gigunita ni Jesus ang kamot sa bata ug gipabangon ug mitindog ang bata. Sa dihang nakasulod na si Jesus sa balay, gipangutana siya sa iyang mga tinun-an, sa dihang wala nay lain nga nakadungog. Nganong wala man kami makapagula sa yawa? Agig tubag si Jesus mingon, walay lain nga makapagula niining matanga sa espiritu, gawas lamang sa pag-ampo. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayigon ikaw o Kristo. Pagampo sa dili pa magsugod sa trabaho. Magampo kita sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit no namong amahan, sa among pagsulod nining trabahoan, among gidala ang imong presensya uban kanamo. Among gipamulong ang imong kalinaw, imong grasya, imong kaluoy, ug ang imong perpektong hanay sa among mga trabaho. Among gipadayag ang imong gahom, labaw sa tanan, diha sa mga butang nga among mahimo, masulti, mahuna-unaan, ug mahukman sulod nining adlaw. Ginoo, nagapasalamat kami sa gasa sa kinabuhi, niining bagong adlaw, niining kahigayunan nga kami nakasulod sa trabaho ug mamahimong parte niining nga grupo. Salamat sa mga gasa nga imong gitugyan kanamo. Hamong gamiton kini diha sa pagimaya kanimo. Hatagi kami sa kusog ug kadasig sa pagbuhat sa among mga trabaho. Panalangini ang among mga proyekto, mga ideya o kusog, aron sa ingon bisan sa pinakagamay namong mga kalampusan, magahatag kini sa imong himaya. Ubani kami Ginoo sa among pagtrabaho nining adlaw. Puna kini nga lugar sa inspirasyon ug kusog. Tabangi kami nga magtrabaho isip usa ka grupo nga mapakita sa usag-usa ang kamaayo. Himuha kami nga maayo nga makabot namo ang mga butang nga kinahanglan namong buhaton.
Himuha kini nga lugar nga puno sa kalipay ug panagihigalaay. Ug kamugaway ug kalinaw ang mapatigbabaw niining dapita. Ginoo, kung kami anaa sa kalibog, giyahi kami. Kung kami muwadaan sa kadasig ug paglaom, dasiga kami. Himuha nga ang trabaho nga among gihimo ug ang paagi sa among paghimo niini makahatag unta kini ug hugot nga pagtuo, kalipay ug pahiyom sa tanan nga among mahimamat karong adlaw. Panalangini ang among mga pamilya, among Pinoy-anan, among nasod. Himuha nga magmatidud-anon kami sa pagtagad ug pag-amuma sa kalikupan ug sa tanang may kinabuhi diha sa pagbuhat kanamo sa pagkabuot sa imong pangandoy alang sa hustisya ug kagawasan. Ug Ginoo, sa among pagbiya nining lugara, tagay kami sa imong panalangin ug kaluoy sa among pagbiyahe. Panalangini ang among mga pamilya ug Pinoy-anan nga anaon ta sa maayong kahimtang sama sa among pagbiya kanila. Ginoo, salamat sa tanang butang nga imong nabuhat, sa tanang butang nga imong gibuhat ug sa tanang butang nga imong buhaton pa. Sa ngalan ni Jesus among giampo diha sa tumang pagigugma ug pagpasalamat. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.